Ihap sa mga namatay sa naunlod nga fishing boat sa Baganga, Davao Oriental. Misa ka na sa tulo. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nakauli na sa General Santos City ang patayng lawas sa tulo ka crew sa miunlod nga fishing boat sa Baganga, Davao Oriental. Anaa na sa tulo ka individual ang namatay sa miunlod nga fishing boat sa Baganga, Davao Oriental ni atong Huwebes, June 22. Sa karon, unom pa ang nagpabiling missing. Samtang nakauli na ang 14 ka crew nga na-rescue sa Barangay Kalumpang, General Santos City adlong Domingo. Lakip dinhi ang tulo ka patayng lawas sa mga mananagat nga namatay. Kahapon ng alauna, dumating na yung fishing boat Ryan Romuald 88 na naglululan noong mga na-rescue at na-retrieve. Dumating na po ito sa General Santos City. Nakikalayo na usab ang Ogdi Fishing Company sa pamilya sa namatay kung asa mitunol kini og assistance. Sa karon nagpadayon gihapon ng ilang search and rescue operation sa unom ka nahibiling crew sa FB Genesis 2. Patuloy po na magkakandak ng search and rescue operations yung barko, but once their fuel runs out again, they need to refuel in Mati City again, and by that time, sir, tsaka mag-decide kung i-terminate na ba yung search and rescue operation. Sara, padayon usab ang monitoring sa Philippine Coast Guard sa mga lugar kung asa posibleng nga napadpad ang unom pa ka crew nga nagpabiling gihapong missing. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.